Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Ana, ginaingon. Ang kunon ko nga nakasagyod ko nimo. Unsaon taman, nahitabo naman. Dili na mabalik pa ang tanan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kumanadyan akong klase. Mas Albert, we. Dito ko silang room. Wala may klase. Ngay, basi di ulit na to siya. Tina! Si Albert. Abi na kong di ulit na siya. Albert! Busog na ko. Mao ba? Ako saray, kanang busog na ko, pero tiwason lang ako kaon na, nugo na na. Humanatog kaon ba? Di sa tamo uli ha. Suri sa tadong ha. Sige, okay rin ako. Di pa mo kwarta dere. Atong gidayon, atong gisabutan, ha? Atong usang adlaw nga nagsabot, atong gisabutan, ha? Libo ko. Ang bahay na tong imong giingon nga. Oh, ha? Maduntag Lods. Lodge? Lods ba? Albert. Albert, mahadlok mangyod ko, kay nag-eskwela papayata. Basi mamabdos ko. Ay, sos. Ay, kablaka na. Munda, tag-eskwela. Live-in ta. Ha? Umnarbaho ko. Ingon lang ano. Sa man eh. Ang sad. Ako sabi, di tao si istorya. Kapuyan ang sige Magkon istorya. sa dieta. Magtuyi ta. Magtuyi. Onya. Ha? Ay, gikap ni mo akong hawa. Hawa ko rin na. Kani o. Ang sani. Gakos na ni. Hinay lang, uy, matumba sa to. Uy. Taon nga nun eh. Pinakumbatos ka tribo. Ay! Ay, kani. Naubuan na kita. Kalamihan. Ganahan ko basta matutoy na ka na ako, Albert. Kadaghan ba, Anig?
kuting imo mo. Oh, baby mo sa di ka kamatay, di ka kakaong kagkuting. Ugol po di siya. Ay, daghan na nakadidi ani. Ha? Daghan na nakadidi ani. Ha? Daghan good taon, ikaw pa man akong uyab. Ah, mao ba? Naunsa naman yung taong ko. Pero kining ubos, wag yun nakawak ani. Wow. Ayaw, ako si Hawk, be. Balibe. Ako, karon yun ang nakarinhisod sa Lods, ha? Lods, saan taning imo? Di ay na. Bakit yung siya? Lods, ano? Hindi ko ani sa mga... Kilukan na, Elfred. Yung ani din, lami sa inyo, ha? Parat. Parat di ay. Ilang siya. Glomsi kay grabe ko, Glomsi. Muro taga-un-un. Tagana sa demonstorya. Uy, kumutuyi ka. Buong taning pantiwe. Ha? Nikis na kayo pa na hubong panty? Popoy, ako rin na si Boboros, dila na ko na. Grabe ya. Grabe ya, good. Kung tilaan ng panty, kaya parang basa na. Ibalik na nagsulog akong panty, pi. Iyo, Ah. duto tanaw siya mo rin. Puro magkapinan. Kapinan ba? Grabe sa ko. Kapinan. Wow. Ika grabe. Ano sa'y kapinan? Kana pang kinasyon ba nga bugdo kay tanaw, muro tiger tank na. Natural raman na niya. Kaunon ko niya. Kaunon ko niya. Ang saan ni mo? Kanon ko niya. Kanon? Kaunon ba? Ana ba? Kapiyurong ko niya mong kapinan ha. Kapinan? Ang kalami. Tutag na niya mong kapinan na yun. Kalami. Ano yung bayulit ko? Tay pa sa ayaw lang, pi, kay madlok na noong ko. Anong tawad luka? Madlok ko, uy. Inabi, guwanta lang. Imo na tanan. Sige, Pati gano mamabdos ko, tatay. ah. Gusto ko. Ayaw na lagi kuan ang imo sa akong kuan. Itak ang ratan eh. Unsa dito di isugnod. Unsa ko. Tak ang ra. Itak ang Ah, sige. Unsa ba? Gusto ni mo isugnod eh? Sige. Hombre, tanawa. Alak kalak ko. Yango. Ayaw nga bitaw, no? Yango yun. Ang iyo sa rin, mapurag kusod na eh. Kasi mga mangos na ang kikita. Tapos kikita ko ang kiniato na ito. Oh. Saan na to? Takang. Oh. Huwag ito iduko, takang. Takang na. Sa tani. Na-feel na, no? Oh. Albert, no? Albert. Kamay lang. Kamera. Kasi kapit lang ano yun. Kani may udapit pa. Napili mo? Doon ako kamay ha. Kainit sa imo dayo eh. Init mo kayo. Isahan mo isuyo pang ako dayo. Gasok na din. Wow. Hindi. Anak. Maon na ni Rod. Mabdos ka na. Kay nag-uyab-uyab ka man nga nag-eskwela pa. Di na pa mo sugot ang mga kinikanan ni Albert, ma, nga mag-live-in me, kay ilap ang patiwaso nag-eskwela si Albert. Oh, pwede ba yan yun nga mo dangop ta og kaso? Kay mabdos ka na god. O ikaw, usa may hunahuna ni mo. Dili na magyud ka maka-eskwela ba sa sunod semester kay mo dako na magyud ng tiyan ni mo. Tiwason ko lang ning maong semester, ma. Ug muundang na lang ko og eskwela. Igo sad ka matapos ang semester nga gamay pa ang akong tiyan.